By the way mga master, no, ako rin si Mayor Dodong at datadiri karon sa may tagulan no, para mag-interview sa mga tao. Unsay saray pabuto karon Pasko. Tara magpabuto ta. Anong inanay mo si Nina? Ha? Anong inanay color mo si Nina? Ay, bawat. Ha? Trip Gigawat? lang. Wala na ako gigawat. Trip lang nimo. Anong trip pa nimo? Lang, nice lang na ako. Ay, Nice. trip lang na ako. Ha? Trip lang na ako. Trip lang nimo. Nako tara si mo ha. Nice Unsay nindot ipabuto karong Pasko? Unsay nindot ipabuto or mapabuto ba ka karong Pasko? Ikaw. Ako jud gitir. Magpabuto ba ka karong Pasko dili? Dili. Ano man? Mingaw magud ang pasok. Lingaw ang Pasko. Pero tanaw nimo unsay saray pabuto? Kuan, Wheaties. Kwitis. Anong kwitis man? La, kay nice magud siya mulupad ba? Mulupad. Marag yung feeling sa imo nilupad na. Oh, nilupad. No, nilupad gid ay. Oh, nilupad. Dugay ra oy. Adugay ra, gaba. Man na may pabuto ang kwitis sa gawas or sa sulod? Sa gawas. Ano sa gawas man? Sa gawas sa balay. Sa sulod di ay. Di ko ay sakit. Sakit. Sakit ang heart. Sakit ang heart. Nabutan na ba kaso kadula pa? Nabutan na ba kaso kadula pa? Nabutan na. Kapila? Kaisa. Kaisa. Oh my god. Wow, sa gubaw. Asa tweetis dito. Unsay nindot ipabuto karong Pasko? Ubo. Ubo. Anong ubo man? Di seryoso unsay nindot ipabuto karong Pasko? Fireworks. Kung maka-afford sila fireworks. Unsa ka klase nga fireworks? Ang buto-buto. Nang buto-buto? Or buto-buto? Boto. Nakatisting na ka na no? Wala. Nabutan na ba kaso kadula pa? Wala pa. Gusto kang butan? Sa mo cameraman, pabutan ka sa mo cameraman. Uy. Ano man? Di gwapo. Susi kay ka. Sa mo isa na lang ka kauban. Ay, lagi. Dilagyan. Ilag. Unsa ka klase nga pabuto imong ipabuto karong Pasko? Unsa nga Fireworks fireworks? lagi. Unsa ka klase nga fireworks? Member gyapon sa Bombilis ba? Kanang basta fireworks. Unsa gani nga klase gani? Ikaw akong pabutan ron. Di nga unsa ka klase nga fireworks? Ayun, nabukod ba? Oo. Pero if ever papabuto ka unsa ipabuto nimo karong Pasko? Saan? Nga fireworks. Malangan tani bes. Kanang wato si bis. Watusi. Nganong watusi man? Ang dagani pangutan ni mo. Nga naman nganong watusi gani? Sumala ni mo dako naman ko. Wow. Unsay sada ipabuto karong Pasko? Bisag unsa? Bisag unsa? Piccolo tanan, fireworks. Piccolo. Piccolo. Katong nay ulo. Di ka na to. Wala. Ang ano man? Muraglain man. Murag lain. Basta lain mo una. Dili. Man ano may pabuto sa sulod or sa gawas? Igawas. Sa gawas. Oh. Anong sa gawas man? Para sayang. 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 Nakatry na ka ba kag pagawas wala pa? Dagan naman. Kadagan na. Manyak gid ka. Unsay sada ipabuto karong Pasko? Kuan, piccolo. Ayaw hawiri ka man luwa. Mangini basa ka. Unsay sada ipabuto karong Pasko? Piccolo. Piccolo. Anong piccolo man? Pik nga nay ulo? Or piccolo? Piccolo. Man ano may pabuto sa gawas o sa sulod? Sa sulod kichada. Sa sulod kay sada. Okay na ako ipakita na sa imo. Unsay nindot ipabuto karong Pasko? Piccolo. Pik nga nay ulo? Big nga na ulo. Pik nga nay ulo. Ang imo nay ulo wala. Murag. Wala din mo nakita sukad. Tanaw na ko ganina Murag unsa? Hanapan noon. Pero magpabuto ba ka karong Pasko dili? permente. Permente. Man na may pabuto sa gawas sa sulod. Sa gawas lang sa Ano sa gawas man? delikado pa. Delikado. No, wala pa ikabuhi. Wala pa Tapi ikaw. okay lang ba masayang? Kay pagawas man nimo pagbuto. Sige lang, sorry kids na lang good. Sorry kids na lang. sa fireworks. Sa fireworks. Fireworks. Dahil mong ginaw na ba? Anong inanay mong sinina? Bago na ako gipalit. Bago na magipalit. Couple shirt ba mo atong na-interview na mo isa kay sa ganina dili? Dili. Dili. Wala kaila. Pero anong para mong sinina? Ako kabalo. Wala ka balo. Anong inanay mong sinina? Bago na ako gipalit. Bago na magipalit. Couple shirt ba mo atong na-interview na mo isa kay sa ganina dili? Dili. Dili. Wala kaila. Pero anong para mong sinina? Ako kabalo. Wala ka balo. Indot ipabuto karong Pasko. Fireworks. Fireworks. Unsa ka klase nga fireworks? Ang bot. Ano man? Ano ka kabalo? Ako kabalaan. Pero mapabuto ba ka karong Pasko dili? Magpabuto. Mapabuto ka. Ahaman na may pabuto sa gawas o sa sulod? Gawas. Sa gawas. Ano sa gawas man? Hey, para makitaan sa laing tao. Para makita sa lain tao. So okay lang gid sa imo ang masayang kay dili pabuto sa sulod. Sa gawas indot ipabuto karong Pasko. Pwede tweetis. Tweetis? Anong tweetis man? Prabongga kay pagkuan ba, mulupad siya tapos may mga May mga sparkles. sparkles. Ang imo ga sparkles ba sa dili?
Oh, piminti. Sahay. Perminti. Talaga. Ano man yan ang perminti man? Vitaminado. Talaga. Perminti. Oh. Manyak gid gapon ka. Haman na may pabuto sa sulod or sa gawas ang kwitis. Sada sa sulod kay Nga naman, patay man gud. kay patay. Oh, Buyon di ay. patay gid siya. Patay gid siya. Okay na ko ipangutana sa imo ha. Unsay nindot ipabuto karong Pasko? Fireworks. Fireworks. Oo. Sa klase nga fireworks? Kanang nasa effect na white bitaw siya, white. Nay white. Oh, na white. Sa nga white? White But- blood cells? Oh, white blood cells. Nakatilaw na ba ka na sa kadula pa? Wala pa eh. Sa kamatilaw no? Nana ko gipatilaw. Ano nakikipatilaw? Gatas, guro gatas, gatas. Oh, gatas. Ay, gidi mong ginawa na. Okay. Paano pag ikaw ang pabutan, okay lang ba sa imo ha? Ikaw ang pabutahan. Ako? Oo. Adi ko Sa Pasko. Diligid ka. If ever asa man nimo gusto pabutan ka sa gawas sa sulod? Sa gawas. Sa gawas gyud. Ano sa gawas man? Sa naong or sa kamot? Sa gawas mo ka. na lang. Sa kamot may buto. Dabi maputol na. Bala, para din ako niya Parili ma. Hindi ako yung mawiran. Uy, kulpak. Parili ka niya mawiran. Ano may pabutang wato sa gawas sa sulod? Sumbalay, uy. Inyong balay. Ano sa gawas sa sulod sa balay? Sa gawas ito. Sa gawas. Ano sa gawas man? Para safety. Para safety. Sa sulod di ay. Ay, uy. Ano man? Damay tanan. Damay tanan. Bastos. Paano pag ikaw ang pabutan, okay lang ba sa imo ha? Koy, Ano man? murag sakit man. Murag sakit? Ever pabutan ka, asa man nimo gusto nga mabutan ka? Sa sulod or sa gawas? Sa ulo. Sa ulo gyapon. Ano man yan ang sa ulo man? Wala lang. Kasi wala lang. Ano man? Sa kuwara. Sa imo lang yun. So ikaw lagi mapabuto. Nakapabuto na ba ka sa sulod sa kada pa? Wala pa. Wala pa. Ano na kayo makanga di pabuto sa sulod? Dagan nagingon. Daga nagingon. Sa gawas di ay. Tsada gyapon basta Tsada makapabuto, gyapon. tsada. Basta makapabuto. Ano pag ikaw ang pabutahan, okay lang ba sa imo ha? Murag dili na What if among kameraman, pabutan ka sa mong kameraman, okay lang ba sa imo ha? dagan ko. Mudagan ka. Pero what if pabutan ka sa imong uyab? Kana nun. Kana noon, manyak gid ka. Paano pag ikaw ang pabutan, okay lang ba sa imo ha? Dili. Ano man? Dili okay sa imo ha? Nabutahan na ba ka sa kadala pa? Wala pa. Wala pa. Gusto ka pabutan? Dili. What if sa amo ang kameraman, pabutan ka sa mong kameraman? Okay ra sa imo ha? Half man na siya. Half German, half Shepherd. Dili gid ka. Di ka na mabutan. Paano pag ikaw ang pabutan, okay lang ba sa imo ha? Dili pidi. Nga naman, Straight ta. dili ka ganan pabutan ka. Talaga. Paano pag yung cameraman namo ang mupabuto sa imo ha? Okay kayo. Okay kayo, okay kayo. Okay kayo. Man ano may pabuto imong firework sa gawas or sa sulod? Sa gawas kay Anong sa gawas? Dabi sayang kayo. delikado man gud ipasulod. Nga naman. Kay bad siya. Bad. Ah, Nakapasulod na ba ka sa kadula pa? wala pa. Wala pa? Oh, Mahina gid siguro ka. dili Nakapagawas. na pagkagawas. Kadaghan. Kadaghan. Manyak gid ka. Paano pag ikaw ang pabutan? Okay lang ba sa imo ha? Ay, uy. Nga naman. Madlo ko. Di ka ganahan. Dili. Ano di ka ganahan? Ano naman? Sayang kayo. Nung matay, paano tanan? Paano pag ikaw ang pabutan? Okay lang ba sa imo ha? Dili. Nga naman. Laki ni Part. Laki ta? O Laki laki mo? Laki ni Part. Laki Bay ka? ako, bay. Abay mo ha? Laki di ay? Dili. Nga naman. Basta ikaw. Wow, ako gid no. Ani mo gusto pabutan ka sa gawas sa sulod? Sa gawas ra. Sa gawas gid mo. Sa ulo sa kamot. Sa kamot. Sa kamot. Anad ka pabuto sa kamot no. Basin. Klaro man. If ever pabutan ka, hani mo gusto ipabuto sa gawas sa sulod? O dili sa gawas. Dili gid sa gawas. Ako mapabuto sa ako. What if ang mong cameraman pabuto sa imo ha? Dili. Dili gid ka. Kay laki gid mo. Pwede yapon siya ang pabutan. Manyak gid ka. If ever na pabutan ka, haman mo gusto pabutan ka sa gawas o sa sulod? Sa gawas. Sa gawas gyapon. Sa naong or sa kamot? Kamot. Sa kamot gyud. Anad ka sa kamot. Klaro man sad. Paano mo gusto ipagawas? Gawas. Paano mo gusto nga mabutan ka sa gawas or sa sulod? Pwede pasulod. Ipasulod yun mo. Ngano ipasulod man? Rabong gisius gid. Rabong Jesus gyud. Pag ikaw ang pabutan, okay lang ba sa imo ha? Dili. Nga naman. Di ka gana mabutan ka? Dili. Nga naman yan naman. Lalaki man ko. Laki mo? Oh, dili. Lalaki man ko. Lalaki ka. If ever na pabutan ka sa amo ang cameraman, ani mo gusto pabutan ka sa gawas or sulod? Sa gawas. Sa gawas. Sa naong or sa kamot? Sa kamot. Sa kamot. Oo. Anad ka na no? Dili. Ano man? Dili ka ga pabuto sa kamot? Gapabuto man. Manyak gid ka. Pero mabutan ka, haman nimo gusto ka mabutan sa gawas sulod. Buto, eh. Mas. Sa gawas gyapon. Oo. Sa naong or sa kamot? Sumala ni mo. Gusto na ako sa naong. Ano man? Nibuto na gito, nibuto na gito. Happy New Ikaw, Year. pabutalon nga naman. Sa naong na kayo pabuto. Ano Para lagi? mas satisfying. Yes! Sana ako satisfied.